Hello, maayong buntag sa inyong tanan. Smile pod mo diha, peace. Ingon ani ang magtuog. Unsay kinahanglan? Prepare mo og kaldero para sa imuhang pagpabukal sa tubig. Ang kaldero butangan og 5 ka baso nga tubig o butangan og 3 ka kutsarang asin. So, pabukalon dito siya. Mag-prepare po ka o imuhang tuwalya o habol. So, karon ipakita na ko sa inyo ha, unsaon ang pagtuog. Kay kini, naana ni siya tubig. No, nagbukalan na ni siya. So, ingon ani. Handa, ibutang nimo ang tuwalya. Abrihan nato ni siya. O, ana. Ipiyong ang mata. Atong ipiyong ang mata kay delikado sa mata. So, ana siya. But inhale o exhale lang jud ka. I-feel nato ang kainit. Ana, inhale, exhale. Inhale, exhale. Pwede po, pahuway ka dali, kay init kaayo. Tapos doon ako, ipiyong ang mata. Careful yun ka sa mata nato. Ana na po ka. Ana, inhale, exhale. Hangtod na kutob sa imuhang makaya. Pwede po, kung gusto nimo, tibuok, nimong lawas, maatil, para panington ka, pwede po ibutang nimo sa salog. Uy, na ako diri, sa salog. Ana, unya, pwede po ka magtindog or magluhod ba kaya. Ana, the same yapon imong himuon, inhale, exhale, inhale, exhale, sa makaya po nimo. So, ingon ana ang pagtuog. Effective yun ni siya. No? Kay ako ani siya, na-experience itong giubo ko, isa ni siya sa akong gihimo, nagpatuog ko, and very, very effective. No? Thank you kaayo sa inyong pagpaminaw o pagtanaw sa ako ang pag-explain o sa unang tuog. Kabalo ko, kamupod na, kabalo ko mo ani. So, this is only the way kung saan nako pagtuog. Napakita lang nako sa inyo sa ako akan saan nako pagtuog. Salamat!